Mga universidad sa Subo wala gyud nagpaulahi og padayong nagilak-gilak sa tibuok nasod ug tibuok kalibutan. Mao ba? Migawas na ang 2026 updated list sa EduRank, usa ka global ranking body. Og 7 ka universidad gikan sa Subo ang nasulod sa top 100 best university sa tibuok Pilipinas. Nanguna niini ang University of San Carlos nga nakuha ang ika-8 dapit sa tibuok nasod. Gisundan kini sa Cebu Normal University sa ika-41 o ang University of San Jose Recoletos sa ika-42. Nasulod usab sa National Top 100 ang Southwestern University FINMA, Cebu Institute of Medicine, Cebu Institute of Technology University ug ang University of Cebu. Kompleto usab sa top 10 sa Subo ang CTU, UV ug USPF. Dili lang kini basta-basta nga ranking. Gibasihan sa EduRank ang research output, ang impluwensya sa mga alumni, ug ang dungog sa eskwelahan sa kapin 14,000 ka universidad sa tibuok kalibutan. Tungod ni ining nindot nga performance, ang Sugbo gila usab isip usa sa best cities to study sa tibuok Pilipinas. Kauban niini ang Quezon City ug Manila. Bisan pa sa mga hagit sa basic education, ang atong higher education institutions padayong naningkamot nga mahimong sentro sa kaalam ug kahibalo. Mao ba? Kini si Rosemary Tapil, City Youtuberan Intern.